Pagpanapaw dayto no? Oo, pagpanapaw. Giingong rason. Posibleng motibo daw kuno dahil pagpanunggab dito sa Anturil sa usa ka tricycle driver ngadto sa usa ka gwardiya. Klaro na to. Karibal niya sa iyang asawa nga Lady Guard. Sa kuno. Labi ako yung mga nakita nga nanggawas dito sa comment section ba. Niana sila nga seloso gyud daw tonging bana. Katong suspect na ako'y nakita lang ko sa comment section kay kung naalanday mo tapad sa iyang asawa, masuko daw siya. Wala siya bagmahay sa gibuhat niya. Ngadto sa gwardiya nga gialigahan niya day. Nagkarelasyon sa iyang asawa nga Lady Guard po. Yes, unya. Sa ato pa day, wa siya magmahay. Giplano gyud ito niya. Kana Radyo Mandong niingon pud ba tong asawa sa atong pagpanubay no nga dili na daw siya mo pasakag kaso pod. Murag makatuon na noon tani nga naay string attached sila ni dito sa gwardiya nga nadunggaban. Mao daw lagi Radyo Mandong. Kisi-kisi man siya imbis nga pabor siya dito sa iyang asawa nga na-prison na karon para ipagawas diri sa matas publiko nga wa sila relasyon. Murag makaingon na noon ta nga naay something. Nangi something siguro ka Mandong kay pag-ingon sa kining suspect, nasakpan daw niya sa text. Makita daw sila. Unya nasakpan pud niya nga ato daw sila sa Balyok og sa Coastal Road. Sakay daw atong sakay daw atong sakyanan sa aktor katong nadunggaban. Ibilin daw kuno. Ibilin daw tong motor niya musakay daw sila bao-bao. Agoy. Asa ka sila magtuno bao-bao man. Kita si mga Radyo Mandong ha. Sige dabi. Nay mga nanggawas nga mga picture. Nay mga picture. Mga sikyo. Mga sikyo. Mga komento Radyo Mandong quote unquote ha mga mga higala nanggawas ni siya sa mga comment section. Actually kauban ako na og mga tropa ramitanan. Ko kana iyang ba na miska magstorya lang kasi ang asawa, lahi nang hunahuna ingita na ka. Klaruhan ng tropa ha. Basi ba tropang trumpo na. Agoy! Sa man ang imong ikabilin nga tambag o mensahe ngadto sa mga adunay susamang problema, marital problem Radyo Mandong. Mao gyud na bagkasama no. Basin bagkasama ba nakalimot pod ang bana sa iyang obligasyon ngadto sa iyang asawa. Agoy. Ayaw gyud na ninyo kalimti kanang inyong mga obligasyon. Importante gyud nga kanang inyong bagkasamang mga asawa inyong ipa-feel sa ilaha nga aliado ta. Nga akan kinibitaw nga kalipay o kasakit partner gyud tan duha. Sa akong kalampusan ikaw asawa naa ka sa akong likod. In every man's kuan daw day kanang natawag nga success there's a woman behind.